Nakasuway na ba ka ng adventure nga sama ni ini? Aka nang island hopping ba kay 1K follower na ta. Di po na basta-basta po gagbelunan mo to ng tibuok man daw kanya gipikas sa pagsugba. Apat ting hilakas ba house makdo oh. At tripping din na to mga idol kay medyo sagting ang adlaw niya birthday pag ginato adto tas kusinag na bay bahaw. Be kanong kalderog na bay bahaw. Sakto na po ni bahaw marag bahos Ang secret weapon ang dama. Kanya secret weapon mga idol ligi ni basta-basta pod game mao man atong sakyan ron ni nagadto na tos island imo ra man isang magikon masoda diri tanan ana ra man. Automatic po day mo transform tig baybay oh. Sige daw bay magika daw. Ay imo ra man ang anaon no. Pagka human imong salon human in movement tapos iwara gamay. Oh yeah. Karon mga idol kay 1K follower naman ta sulod sa 2 ka bulan sa atong page. Pagpalahi na buntag spot kay birthday po na to. Nagkisi-kisi po ang isla oh. Aka ng isla ha mga idol mo na gitawag na kog isla ng mga naipit. Unsay naipit? Sundog-sundog na po kanang dungkoy. Ana sig tabi di paspasin na aron maabot na ta. Paspasa naman bitaw na isa kalibo na ng dagan oh. Katong nagian na to nga isla mga idol dili to mao atong target kining isa atong target karon no. Ato sa nisyan tuyukan aron makakita kitag nindot kay spot ani ba makita po na to ang gwapo kayong view ani. Medyo dako-dako po din isla ha mga idol okay dako-dako po tagliputan ba. Kining isla ha gitawag na kunig mga isla ng mga walang kaluluwa. Kahorror bugod ana. Kining isla ha bitaw mga idol mo siya gitawag og Puhada sakop ni siya diri sa Davao Oriental, Mati City. Kini nga spot mga idol murag okay na siguro ni kay medyo may pagka-horror gamay ba may pagka-romantic may pagka-suspense. Ay na si dihan tabi dia kanaog na des pambot. Medyo may pagkabugat sa nindalan to mga idol okay murag daghan tagbalon. Kaning niya na spot murag okay na siguro ni plastaran na ato ni diri. Akauban na po din ako sa kong adventure mga idol ang akong alagang itoy. Ang lipay po kaysa nakanhi sa island oh. At time sa kamera nakakita kog lingkuranan sa mga engkanto. Video ato daw lingkuran. Okay po do. Ay na si dihang langan dia panguha ng mga subhanan dia og mga teknik of lab para makasugod at tagluto. Plastaran tog isa diri niya kaban plastaran pa tog isa diri. Plastaran na nig maayo aron magkisi-kisi atong sinugba diri ba. Kini ba oh kini mo ni magkisi-kisi oh. Kikisa gi-movement. Ato man sa plastar mga idol niya ato din isang hiwaon sa mani. At tarungon ta ni sa pag-slice nga pinatunga mga idol kay ang pagsugba ni pinatunga ra man siya simple lang gud. Gamitan dito nagpinadagan-dagan diha ang murag nagka-skimboard niya pinahugas tig dagat diha aron inin gwapo. Gi-movement oy. Nato ba din sa banlawan nig tubig nga tabang aron okay. Adira pa tong uling oh i-movement sa. Ay plastar na diha niya halingi din aron makaluto. Samtang naghulat ang mubaga na tong uling mga idol ato to pong i-movement nitong ministro. Sige movement. Kini butiners pod ato po ni i-movement pod. Ay movement to ba? Hapit tuwan. Ay na sig movement diha ay buwan na atong lumpia da kay ato pininso dagluto pod. Ay plastar sa yahong. Adventure sa gatong lumpia. Sawa ang karahay oh. Ato i-plastar diha sa tong ministro ba nagkisi-kisi. Paluapan po na itong gaming mantikas baboy po aron malasa. Matik pagbukal sa mantika ibutang niya ng mga idol aron magkisi-kisi. Nagkisi-kisi po ang lumpia oh. Nindot po kay adventure po kay tan-awon sa isla ba. Time sa marag nimbaga naman itong uli. Ato na isugban na itong pinikas nga manok curls diha para magkisi-kisi po. Adventure po kay itong manok pinikas. Samtang nagpaabot ang maluto atong sinugbang manok curls mga idol ato pong kalingawan ning kamuti diri nga orange kay kuno. Adray orange kayo. Nituyok milingkod. At time sa butang isag oyster sauce ang atong manok curls di aron makrem. Nay nasig daghan tabi balihan na kay aron makakaon na ta kay marag gusla na magikayo. Murag naon nagkaluto ang paaw. Kining niya murag luto. Ay andam na ng lamasers di gi-movement pagid ang hiwaon na ta ng Bombay pinapino. Ang sibuyasers ipino pud man ibutang nato sa tong planggan ng gamay kay aron dire ta mag-mix. Isunod po nito na pagtadtad atong manok curls di kay medyo gusla naman. Sa ang kamatis nalimtan. Di arang patis oh. Butangan din natong pinabos 15 style. Pud palupiling suka gikan iladinis. Kaning limon na iladinis kaya pud gikan. Kaman paluapig bitsin gamay aron kisi-kisi. Pagkahuman okay kaya araman hotso siyang kaunuran ang lasa. Tilawisa kung okay ba? Hindi ako makapaniwala sa sobrang lami. Adara pinakalami kanon sa makdo. Karig balik jis yang kanon. Abutang ipog isa ka hewang manokern. Human paluapig isa ka buok lumpia pod. Adara pinakadabis oh. Unang kaon na to ni napay kaduha og napay katulo adara mga idol. Adara ikaduhang kaon ay kisi-kising karahay oh. Awa pod kay ikis ang atong balon kamuti mga idol oh. Pati pong lami oh kisi-kisi. Medyo natukan man ko imlan sa nato gamay. Ang ikatulong kaon day asa man. Ato ikatulong kaon mga idol di nakaapas ang akong kameraman oh. Kisi-kising bawo dito dapita mga idol. Kisi-kisik mohog ka diha aron. Murag siyokoy ang kanahan nga batog sa bato nga nagkaon.